Sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Mao ba ni ang inyong kisulti karong buntag ngadto sa Ginoo? Hay may inyong kisaligan karon para makakaon mo ang Ginoo o ang inyong paningkamot? Bantay ha. Angayan bang musalig tas Ginoo? Angayan bang ibutang nato ang atong pagsalig niya? Basin. Naiuban nagsalig sa iyang bana, ang uban nagsalig sa iyang asawa, ang uban nisalig sa ilang anak or nisalig sa ginikanan. Pero sa tinud-an ay panagsara gid ta musalig sa Ginoo. Muna si Jacob, kay di amang kay ito niya klaro ang Ginoo atong panahona, diri sa unang pagbasa, murag naapasad siya kondisyon nagihatag sa Ginoo. Ingon siya, kung imo kong panalipdan, kung makauli ko sa amo, tuo ko nimo. Kung tumano nimo ang akong mga plano, tuo ko nimo. Mao ni ang atong gitawag og level sa pagtuo. Kanabang conditional. Basta Lord, makapasar ko exam, tuo gyud ko nimo. Ana. Basta mabuotan ning akong bana, din ani magbisyo, tuo gyud ko nimo. Nga Ginoo gyud ka. Saman, naamoy kondisyon nagihatag sa Ginoo o ay klaro. Mao na gipakita sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with His power. Ang wa gyud maayo nga babae nga gitalinugan, naayo ra dayon paghikap niya sa bisti ni Jesus. Ayo dayon. Ang kadto sang bata nga bag-o pang namatay, 12 anyos, gikuptan ra kamot. Lakaw dayon. Buhi dayon. So wa gyud imposible sa gahom sa Ginoo. Muna tungod aning gipakita unta ni Jesus, angayan gid unta ta nga motuo bisan unsa pay iyang isulti. Pero unsa may nahitabo, gisupak siya, gipatay pagani. Nganong mo man nahitabo? Gilingi ako ng imong tupad pangutan ay na. Ngano bitaw no? Ana. Unsa kay rason? Iya naman untang gipakita nga ang tanan niyang gibuhat maayo, ang kinabuhi iyang ibalik, ang mga sakit mawagtang, hasta pagani ang ilang mga diferensya sa ilang panglawas, sama ng buta, makakita, bungol, makadungog, amang, makasulti, bakol, makalakaw. Pero gisupak gihapon. Unya gipatay pag yun. Ngano ka? Hoy, hibaw mo? Ako, asa kay ko kahibaw, pero ako raning gibana-bana. Tungod kay muingon manggod siya, usba ang imong kinaiya, ipahaom sa ako, diha dapita ang ato. Kay nga to, kitang mga tao, ganahan kitang mo pahimos, kanabang siya maoy muhatag sa atong ikinahanglan, pero muingon na siya na kinahanglan ko ani, din ata muhatag, mga daw manggod ta. Pananglitan, muingon ang Ginoo, palit mog slat, tagaan ti kag kalipay, palit mo dili. Dawa di baga kon na. So sige lang sa tagpalit mahurot sa natong kwarta. Pero ang ibaw sa Ginoo nimo kalipay, niya magsigag Ginoo in taon mo hunong naunta nis bisyo ang akong bana kay naguol na gyud kay ko ani. Yang Ginoo ayaw pagsigampo ana, palit og slat, di ba malipay ka bisag magsigi pa naghubog-hubog imong bana. Bisag mangabit pa na imong bana, palit ra og slat, di ba malipay ka. Nabitay na ingon ako ni text ba, ingon din siya nga, Padir, pirmigyong apiki akong budget, puslan mang pirming apiki, may pagmopalit og slat, nako kana, muna sakto, tanawa, di ba, wa na dyan kay budget. Okay, mo magipalit og slat, pero malipayon ka.
karon mangutkot man kas imong guol man kay kang wa kay ikapalit og pagkaon or sudan, pero ipalit og slat, o di ba bisag wa kay sudan malipayon ka, bisag wa pa kay bugas malipayon ka. Bihay may importante, daghan kag bugas nya bugat imong gibati, mas bugat pa sa usa ka sakong bugas. Na may daghan ingunana god, nindot kayog balay, daghan kay kwarta, pero ang gibati portin bugata kay kani manggong kalipay o kalinaw, dili man ni mabayaran og kwarta. Mo na ang gustos Ginoo, kanang imong kwarta ipanghatag na tagaan ti kag kalipay. Nagtuod ay kag makapalit kag kalipay, dili ihatag ra na imong kwarta ngadto sa simbahan, ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ibahin ra ng imong mga katigayunan, ngadto sa mga wa gyud tawi ila, malipayon kay kastanan. Na hilom lagi mo. Na mo kay ubad na tinuod bago na wa kay bugas, malipay ka. Basta paras Ginoo tistingi. Ngano man nga si Saint Francis of Assisi kadato niya ni biya man nagpakilimos hapit wa may kaon. Ngano man si Mother Teresa of Calcutta ni biya man atong iyang pagka-direktre sa usa ka dako nga eskwelahan, ni ngadto man padong sa mga wa gyud kaon katong mga gipangod ang lawas. Ngano man sila si Saint Anthony Padua o uban pang mga dato kayo, Ignatius of Loyola, na miya mas ilang mga nindot kayong mga kahimtang aron mo puyo anang pobre kayong kahimtang. Ngano man didto nila nakita nga sa ilang pagsunod sa kakabos ni Hesus ug sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo, didto gyud ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Mao na kamong mga ginikanan, porti nagyong paitas inyong gibati, kay ang inyong mga anak mga badlungon kay tanan, tapulan pagyud kayo, dagko lang kaon, bugo ra ba pa eskwelahon, nya muyaw-yaw mo ana, ayaw. Ang inyong buhaton unsa man, pangutanas Ginoo Lord, unsa may imong mga pulong nga angay nako tumanon para aning akong mga anak. Ayaw ipatuman ang imong pulong ngadto sa imong mga anak, mosamot gina kabugat imong gibati. Ingnang Ginoo, unsa may imong mga pulong Lord nga akong gamiton para sa paghigugma nako aning akong mga anak nga lami naman kaning lutuon nga buhi. Porti magtapulan na gyud. Tanawa. Di ba, sultihan day kas Ginoo, tanawa ang naong sa imong anak. Siya, hay mo na maliwat, liwat sa imong bana, liwat kay sa akong bana Lord. Niya, nganong nanganak ba na, nganong nakaanak makaana, kay imo mang gihigugma ang imong bana. Higugma ang naghimo, higugma asad ang bunga. Ingon din ka, adto na lang kumugako sa akong bana. Gakos din ka sa imong bana. Susdong, ang atong produkto tadawa pertigyog tapulan na. Ingon din imong bana, maghimo lang tagbag-o day. Himo na sa mong bag-o. Sus, tapulan lang yapon. Pero, unsa may, ako, amo kasuhay ng panganak, pero unsa may mga pulong sa Ginoo, ang kanibiyang pulong sa Ginoo, mga imposible kayo ang iyang ipanulti. Pananglitan. Katong kuan ko ba, mura ko gipanis akong gitrabahoan, nagihagbong ko sa rating, bisan og excellent akong rating, giilisan og average. Mao pag itong panahon na nga ang akong maguwang na paralyzed. So duha na kabuk akong paralyzed. Niya kay gihagbong man ko sa rating for some reason nang ako rang mga superiors mo nahibaw, dili ko ma-promote, di ko ika-recommend og promotion for at least 1 year, dili ko makadawat ana mga cash incentives, wa gyud. Hasta pag ikanang gitawag na mug step increase, wa na gina, di ko na ko madawat for at least 1 year. Purti ginakong hilak dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario. Ni anak ko sa Ginoo Lord, nganong ingon ani man
kung kanus ako nang inahanglag kwarta para isuporta sa akong duha ka masakiton, imo naman ang gikuha hasta ang mga posibilidad nga ako untang madawat nga moarang-arang akong income. Simple ra kay Ginoo, gitubag nga nakapahupay sa akong bugat nga kasing-kasing. Ingon siya, this is salvific suffering. Pinaagi sa imong pag-antos, daghan ang mga tao nga malipay. Nindota. Ingon dayon ko, mao din salvific suffering. Balik din ko sa akong opisina, ingon ko, kani salvific suffering. Aga sa akong luha usahay, ug wa na ko ikapalit og tambal, salvific suffering. Hangtod karon ako nang gigamit. Kadugay na to, 1992. Hangtod karon gigamit na nako kada gyud damag sa mga kasakit nang magtinarong ko, akusahan ko, diha pay kausa nga giakusahan ko nga nangawat ko no kog 1 million sa na-assign na nako nga establishment sa simbahan nga 40 taon akong paningkamot nga mulambo, giingnan pa gyud hinuon ko nga nangawat og 1 million nako pastilan. Hapit manggani ko way kaon ng ngawat mahinoon. Nako subaya lang na ninyo god kadang na accounting diha. Di man sa nila ipa-audit. Basta lang yun, gi-accuse ka na mo, ngawat kag 1 million. Hilak na sad ko ato. Maingon na lang sad ko, salvific suffering. Dinhisad, no? Di ba? Inyo sa ko din yung binuangan. Hilak na sad ko, ingon na sad ko, salvific suffering. Kada ginakusulti ani muluag akong dughan, assign kong prisuhan, partisan akong guula ato nganong gihimo ra kong guest priest na sus na ko nganon taong guest or resident priest ramang ko nga ni amang ko kanang word nga resident priest gisakitan gyud kay ko ana unya gi-assign pa kong prisuhan nga wa na gid itay kolekta ana pertigyon na kong murag naguol ko ba pero niingon na sa ko salvific suffering. Di ba murag imposible kayo? Kisa ko ganahan na. Pero nakahupay na ako. Kay mausad to'y nakita sa Ginoo nga gikinhanglan sa akong kasing-kasing. Wa ko dagmahay, wa ko naglagot sa mga tao nga na-involve sa akong kasakit hangtod karon. In fact, nakaingon ko, salamat Ginoo nga imo kong gitagaan atong maong mga okasyon. Wa tingali tutuyua atong mga tawhana nga ila kong pasakitan, ila lang gi-address ang sitwasyon niya ako lay murag na igo. Mo na ingon ko salvific suffering. So kanang tamparuson ka sa imong bana, ing naragod salvific suffering. Di ba? Kanang mangabit ang imong asawa, ing na salvific suffering. Libakon ka sa imong igsuon mismo nga ikaw pag nagtabang ana niya tong batanon pa na nya karon libak-libako na ka, daot-daoto na ka, ikiha pa ka, salvific suffering. Biyaan ka sa imong bana kay nangabit naglain ang sa isulti iring-iring. Salvific iring-iring. Salvific suffering ka na nga itong mga kasakit ba? Mahupay lagi pero di ko mo ingon hang kaning akong nabati sa Ginoo mao sa niyang iyang isulti ninyo. Importante lang kung murang tagalibog, murang nagnibugat atong dughan, gaantos na ta, please do not use your words and your thoughts. Ing naosan Ginoo, Lord, tag-iya mangyukas kinabuhi, naaman nimo ang tanan, wa may imposible nimo ang imong mga pulong, espiritu magkinabuhi, palihog, sultihi ko, unsay pulong nimo nga akong gikinahanglan. Aron mo ka atubang ko aning akong sitwasyon karon. Nindot kayo ang atong bation. Words of God powerful gyud kay nastanan. Pero words of man distraction ang labas. Kana lang inig-ingon anang mga leaders nato, for example ni President Putin, dad-ing atong nuclear weapon, bombahin na mga words mo na kuan. Pastila, kulbaa. Inig-declare yun sa usa ka nasod, maggubat ta. Sus, yung kulbaa, mga words man na. Powerful sa na nga mga words. Nya mo ingon sa tong kontra sa sigib, swipe, suklan ti ka. Sus, kita sa kurug-kurug sa ala, gubat na kiti.
patay na tani. Words of men. Ana. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na mangayo na tas Ginoo og pulong ha. Ing na kanang imong naong kinsa may pulong imong gisunod ana. Pangutan-a. Kanang imong kanang imong pagkural sa imong balay kinsang pulong ana imong gisunod. Kanang imong kiha ng imong igsuon nga imong gi-accuse nga nagbinuang sa inyong kabahinanan, kanang kaso ron imong giatubang kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa abogado. Ana, mga pulong ba nga nindot i-check kanang imong pagsuyop karon kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa demonyo. Kanang moingon ba nga suyupan ni ka ulian gyud ka, suyupan ni buwagtang na imong problema. Ambot lang. Pero ang ako usagis akong na kuanan nga word salvific suffering. Basta nindota mo gani akong usas mga strongholds nako nga mga prinsipyo hangtod karon labi naghasulo nako ani mga kasakit kinabuhi nga maghilak-hilak na taba bisag tiguang nako mohilak bayag yapon ko wa manggid bisag kamo dia mga tiwasono naman sa mga uban pero hilak yapon mo no maguol gyapon kagway kaon wa kay bugas nga unta hapit naman unta ka maimpas sige pa jud kagukod anang bugas ay na lang salvific suffering nindot kayo sige manindog data mga buutan.